karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Balag tigi. Ay, nangyari ang babae, sir. Nangyari. Pulita plus light no eh. Kailasahon ko siya. Dadong ko siya dito sa payag. Oo, sir. Yan ako siya tungod. Iwagan ko gani yung naungin ng paslay pa eh. Alsahon ko na siya. Oh. Sir? Ano? Matuto ka man ko na ng babae. Gwapa, sir, no? Oh, may sihag ang iyang lawas tungod sa nabasa niyang naiti. Kanang igisuot, milagro niya lawas, oh. Noiberto. Kanang mas gwapa siyang mamdayan sa. Igo ka na lang sa pagtutok, sir. Kay saon, minyo ka naman. Doon sa mga. Ngano? Sir, saan na babae, sir? Kapangunta na. Kuya ba na siya? Sige na, sir. Saan na? Noiberto. Yan Kalayas kong gibati nga. Nagkakita ko yung babayan. na, sir. Kusog sa pinitik sa kasing-kasing. Ay, salamat, Diyos ko. Salamat ka unong ng uwan. Naagyo tingali bagyo. Kusog to kanina. Mau tingali ito'y paglandpol. Noy, Oh, wa pa man mauli ang babae. Kagwapa niya. Ingon siya nakita ko na siya. ano sa to, sir? Ano sa to? Kakita ka na yung babayana? Basing amgid lang. Mura bitaw siya na sa salida sa teleserye ba? pero sir, tanaw ko, gwapa ganyan yung babayana yun. Ay, gwapa yun. Naunsam ka siya. Nalikit. Nahugaw niya sinina. Bitaw, pero ipas na dili ka rin sige ka na ng dakong bahay, sir. Na mansyon. Ha? Ay, kadugay. Huwag pagit siya mauli eh. Pero, buhay naman sab kay na, kapitik pa man yung pulso. Nada, wag ba kay. Nananuli na, inday. Oh. James. Yaw man. Ang tatay ang yaw, sir. James, James. gapi yung mga iyang mga mata. Nay. Oh, tanaw. Ginahinan niya sa pagbuka ang iyang mga mata. James? Oh, nakuyapan sa pagbalik eh. Saan man nito, Sir Chef? Saan man? Mangita kong kasakyan niya. Ato siyang ihatod sa ospital no eh. Sa laing ospital din eh. Basi na unsa ni bayana. Sige, mas mayo pa, sir. Ay, bisag tricycle na lang unta atong kasakyan. Oh, sige na. Ayaw na siya biyahe ha. Oo, sir. Kahagok ay. Ayaw ni siya na kanakatog na. Ikapoy tinghalik pa ng kawot na makaskor na ko. Nakabaws ay. Siya na siya mihagok. Ay. Wa man yun ko makauna og katog ay. Aron ako siya makauna og hagok. Ay, saon ko ba di sa pagkatog ha? Hala, may nakita ko sa pultahan. Kinsa magkaharon. Day Laura, ay, ikaw na, Day. Ako ni, nanay lang, yung Francel. Ay, ang bata man ron. Naghilak. Ano magkaha?
Hain man di ay kahasi day Laura. Hoy, hoy, wasay, mata diha. Pagmata lagi. Layo-layo na ko nilakuan. Pero yung kinakita ang sakyanan niya, niagi din sa kalsada. Sa unahan, basin doon ako makita nito. Naunsa man ko. Ganun kalit pa lang kong gikulbaan na nakita ko katong maong bupayana. Hala! Oy, hala, Sad! Mga hala! Oy, mga hala! Ala, able ang date pasay. Ala, ang boli pasabot, anarang, ni gawa si De Laura! Ay, Ginoo! Wag hato daman na. Si Oy. palawag niya, oy, paminaw, wag Ginoo, hato ito. daman na. Unya, Ah. gawas. Oy, Diyos gawan na ba ganina itang Ginoo? Yun na pa, yun na Wasay pa. ni Ginoo! Yun na pa. Wasay May daw ni. nakita ko sa obas, oy, wasay. Ha? O sa may mo nakita? Tanawa ah. Oy, hala! Oy, nakadaghanan ng hala. Hala, gyud, hala! Ala, sige, dali atong atuan. Mami Laura! Mami! Nakita ni namo siya nga diya sa ubos. Murag na slide na siya. Naligid. Hala, oy, hala! Ginoo ako. 18 Oy, na kahala. nahugaw maligayang isulob. Hala! Esti pag yung basa ah. Sinebe! Ay, wala ba na siya mauli eh. Ah. Kamu di ay itag tungod ini. Oh! Oh, taon! Kami taon! Na, niya mis tungod, oh. Ay, kuan, kanang ari na lang ko. Oy, hala. Katuon ko Oy. patong kauban ko. Nangita to kasakyan kay amo manunta na siyang ihatod sa ospital. Ay, Ay, salamat kayo din Ay, nyo, ta- ha. Inyong itabangan si Inti Wasay ko Laura. na. Salamat kay sa imo paghatod. Yes. Saon, di man ni kasaligang mo alsang Ada. akong bana. Wasay ko ta. Mabungkag unyang lawas ini niya. Ay, wasay gud ko dong. La, di maglisod ko, wasay gud ko. Gidaog-daog ko ni mo ra ko. Bantay ka na nako. Kanang- Dirahan ti karon. Ari na ko. Ay, osbot Sige. ko. Salamat kayo, Salamat do. ha. Oy, wasay ko do. Salamat. Wasay ni, wasay. Mami Laura. Mami. Ay, Hala. salamat itate, milihok na. Mami. Ay, Hala. Oy, hala. Oy. Ala, oy. Oy, ikay 41 na ito hala na ako. Dahil Laura, kami ni Day. Nga naman taong kay Day Laura, ay. Nga nahog man ka dito sa ubos. Ha? Naywasay. Oh, wasay ni. Nang tirang day. Oh, tirang na. Ransel. Oh, kana, Francel. Ay, Ah. kami tao ni Day, oy. La. Hala. Kabasa na ako. Oh, Og nagkahugaw ko. hala. Wa di ay kakaibaw sa imong Okay, gibuhat, kwatro. day. Hala. Nang 45. naywasay. Nakita ko si James. Ah, unsa? Huwag yung kinakita ang sakyanan ni. Araw madana to ang babae sa ospital. Oh. Hain naman itong babae. Di ko na sa tagtungod, sir. Ha? Mo ba? O, taga diin dito babayana. O, asa man siya nagpuyo? Kisa may ngan. Ay, kuhan ka ng tagsa-tagsa lang. Sir Jeff, ha? Tagsa-tagsa lang. Taga-asa siya. Asa siya nagpuyo? Sir, husto yung tagpangagpas. Kanang karaang mansyon, maunay ila. Sir, mitutok mong ka ng mansyon sa babaw. Nakaanak na ba ko din, ha? Unang sa ito, sir? Ingon sa... Nakakita na ko na ng mong mansyon. Kaya to. Nagkaanhin na ba ko din, Liberto? Ha? Sinan? Wawa man ko kay bawa na, sir, ay. Wag Dugo ka yun. na maghang nag-alaga na mo ni Dayan. Nga sato pa. Naswito ka na nako. Nagkaila ka na nako. Nahibaw ka nag-asa mi dapita manoro si Dayan. Unsa mga lugar nga among bisitahan. Kanang, Sir Jeff, kuhan, Noy. kanang, Murag nagkaanhin ako din yung dapita. ha? Nagkaanhin ako din yung dapita. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!